DRPS 2. Ang Kojic sa kamatang sa natural nga klase sa pagpahami sa atong mga panit, gikan kini sa nasod sa Japan. Ang Kojic aduna exfoliating agent nga mutabang alang sa paglimpyo o pagtangtang sa mga abog, hugaw ug mga bara sa atong mga skin pores nga hinungdan nga kita adunay pimples, blackheads ug whiteheads. DRPS 2. Ang Kojic anaa sa Celebrity Kojic Soap, usa ka matang sa sabon sa Sced Marketing nga napamatud-an na nga aduna jud maayo nga resulta sa paghatag ug mas radiant and blemish free nga panit. Celebrity Kojic Soap. Kutis artista ka na, mas younger looking ka pa.